This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
tungod sa maong kaayo nagkatigom kita karon aron pag saulog sa hamili nga paagi sa labing balaang lawas ug dugo ni Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Aron kita mahimong andam nga mosalmo tining balaang panagtigom ug ingon man aron kita mahimong angayan nga mopadangat sa tuang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Maghinulsol kita karon sa atong mga kalapasan. Ilabi na ang daghang mga panahon nga kita mikalawat sa lawas ug dugo sa Ginoo bisan kung anaa kita sa kasalanan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi ining katingalahang sakramento, itugot na nga muyo kami, nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo, sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay, ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Si Melchizedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios nagdalagpan og bino. Ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimo kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod himuon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw ang pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Bakyaw sa Ginoo, gikan sa Sion, paghari diha sa taliwala, sa imong mga kaaway. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek, imo ang harianong gahom, sa adlaw sa imong pagkatawo, diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason sa masayamog,
gianak ko ikaw. Ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios, og gipikas-pikas niya ang pan, og miingon, mao kini ang akong lawas, nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan, nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus, o gisultian mahitungod sa gingharian sa Dios, o giayo niya ang mga masakiton. Sa nakasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus, ang napulog duha ka tinun-an og miingon. Paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanila pagkaon. Sila nanubag. 5 rakapan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, palingkura ang mga tao ug papunduka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinunan ug gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 kapan ug sa 2 ka isda, ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. O Sacrament most holy, O Sacrament divine. Makigsunan, unsay buot ipahinumdum nato sa liturhiya sa pulong niining hamiling kasaulugan, niining solemnidad sa labing balaan nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Nagpahinumdum kanato ang unang pagbasa nga bisan di ay diha sa karaang tugon, Old Testament, maaninag na nato ang Eucharistia. Pinaagi sa timaan sa pan ug bino nga gihimong kahimanan sa hari ug sa pare nga si Melchizedek aron pagpanalangin kang Abraham. Naniadtong panahon na gitawag pa og Abram. Sa maong panahon makigsuonan murag weird para nila nganong gigamit ang pan ug bino sa pagpanalangin sa usa ka tawo. Kay wala man toy dili uso niadtong panahon na. So murag maingon tangpo nga ang actions di ekono ni Melchizedek prophetic. Murag nagpunting unsay umaabot. Unya alang nato mga Kristohanon kini nagpunting sa Eucharistia. That's the main message of the first reading. Busa
Kung nakabantay ta, ang Salmo Responsorio nag-awit sa usa ka kamatuoran. Unsa man kini? Ang tanan nga mangulo sa paghandom sa Ginoo pinaagi sa pagpikas-pikasapan o pag-ambit sa usa ka kalis sa kaluwasan, act always secundum ordinem Melchizedek. Ang ilang gibuhat sumala gayod sa gibuhat sa laray ni Melchizedek. Unang kung makabantay tas cathedral na giordinahan kasagaran gyud sa entrance hymn ni Latin nga nagkanayon tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchizedek. You are a priest forever in the line of Melchizedek. So maunay giawit sa Salmo Responsorio. Unya ay kaduhang pagbasa mo kay igsuunan, nagpahinumdum ka nato nga ang Eucharistia nga atong gisaulog paghandom di ay sa usa ka kamatuoran. Unsa kini nga unsa may gihandom nato matag sa ulog nato sa Eucharistia, ang kamatayon sa Ginoo. Unya ang iyang sunod nga pag-anhi, ang iyang pagbalik. So never forget that each time magsaulog ta sa Eucharistia, mao kununay atong gisangyaw matud pa sa ikaduhang pagbasa. So this is a very powerful memory, and we need this kind of memory to resist other influences contrary to the gospel values. For as long as we remember Christ's death and that He is coming back to judge the living and the dead, we will have a great chance to resist other influences which we may call temptations. Unya sa atong santos nga ebanghelyo makaigsuunan, giklaro gyud nga ang ato di makabatunta og usa ka matang sa spirituality, life in the spirit, kaning gitawag og Eucharistic spirituality. Mabatunan nato kini dili lamang pinaagi sa sacramental reception of the Holy Eucharist, kundili pinaagi usab sa pagtugot sa atong gikalawat to transform our lives in such a way nga ang atong kinabuhi magsalamin sa pamatasan, sa kinaiya o mithi sa Ginoo. Ano nakaingon ko ni ana? Natanawa gud unsay attitude sa mga tinun-an. Sa dihang nakita nila nga daghan kayong naminaw sa Ginoo, unya nagkahapon na. Unsay ilang suggestion dayon? Correct, ang ilang suggestion murag dismiss the crowd. Lord, samtang hayag pa dismiss them. We don't want to be troubled with their provision. Dako kay ning grupo ha, di ni matabang. So samtang sayo-sayo pa, dismiss them. Haron di maabtan sa ting panihapon, therefore, wa tay obligasyon to feed them. Dismiss them now. Usa ka matang sa attitude nga murag naa biya naton tanan. In the face of need, in the face of impossibility, in the face of dire situation, ang tendency nato manghinaw. Dili ba? Mulihay. Self-preservation. Pero tanawa ang Ginoo. Sige ingon niya sa atong ebanghelyo karon. Pagtudlo kanila unsa ning Eucharistic spirituality, you feed them. Kamo maoy mupakaon kanila. Sa ato pa day makigsunan, ang ato ang Eucharistic spirituality makita diha sa duha ka paagi. Una, how reverent we are. How faithful we are in receiving and adoring the most blessed sacrament of the altar. Kana one way of checking kung tinuuray ba gyud ang atong Eucharistic spirituality. Pero dili taman lang nailain. How we treat each other. By way of remembering how the Lord treated people during His time. Inumdum lang kong sugilanon makaigsuunan, may nalanggani kay sugilanon na nistorbot din tinuod. Just to drive home a point, diha kunoy duha ka ministers makaigsuunan nga nakahukom nga muadto sa usa ka dapit diin ang ilahang celebration sa Corpus Christi nag-involve og kanang kuan gani kanang mag-procession sa dagat, sa tawag ana fluvial. Mag-fluvial procession. Tambong sila, pastilan, mga kaigsuunan. Tragedy struck.
Dihay unos. Niyang kisakyan nila nga baruto na tikyaob. Usa sa mga ministers survivor, ang usa na missing in town. Perting guula gid niya. For several days, dito siya nagpaabot sa command center sa rescue and search operation. Nagpaabot og balita kung naunsa na in town ang iyang amigo. Tuod man, after a few days, diha na balita. Ang iyang gikahadlukan, niabot yun. Giinan siya, sir, kanang subo na mo ipahibalo nimo nga ang imong higala, dito na mo nakita at the bottom of the sea. Wala na kinabuhi. Niya, sa among pagkuha niya, amazingly na amin na-diskubrihan. Dihay usa ka oyster, dihay kinasod, nga may pilit sa iyang sampot. Unya, sulod sa kinason, na ay pearl of rare kind, nga mahal-mahal gyud, murag million, sir. Unsa instruction nimo? Mingon ng minister nga murag nag-uol nga na-uptake in siya. Please send me the pearl and send back the body back to the bottom. Kaya basig makakuha pa nag additional. Hinanggaw nga istorya pero nagpakita unsa ang batasan sa tao. Nga usahay sukwahi sa debosyon o sa gituhuan. Munang gihagita ni atong panagtigom karon nga ang atong Eucharistic spirituality atong alimahan pinaagi sa reverent reception of the Eucharist and at the same time our reverent treatment of each other. Kaya ang matag usa created in the image and likeness of God. Please find time to pray over Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Matthew 25, 31 to 46. Unya sa atong pagpadayon ni Eucharistia, atong hangyoon ang Dios na sa kanunay mahinumdum kita sa iyang gibuhat alang kanato, ang iyang kamatayon, ug nga mubalik siya aron pagluwas sa mga matarong o pagsilot sa mga dautan. Amen. Manindo kita ug ato karong baguhon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Isimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga Amahan nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga atong matuod ug buhing kalanon. Mutuaw kita sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nag-ambit sa usang pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan magkahiusa diha kang Kristo pinaagi sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang miambit ni anang Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus o sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit o sa may balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanan atong kauban nato sa panahapon sa matag adlaw, atong hatagag panahon sa pagkigiyatag og interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga pagkabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Langitong Amahan, limitado ang among kahimanan, ang among resources na ining kalibutana. Apan, kung amo kining itugyan diha kanimo sa imong mga kamot, dako kining kahimuan alang sa among isig kaingon. Itugot ng among kinabuhi, mahisama sa Eucharistia nga among gikalawat. Panalanginan, pikas-pikason, ug ipaambit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo, makining ako ug inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan,
ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa o kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mao'y gipasabot ubos sa bayhon, nining mga gasa nga gihalad, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang mipahiluna siya diha sa kananan, uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon, nga walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat, nga magadayeg kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit, aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom, hantod sa katapusan sa panahon. Dinhi niining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos, aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa, nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento, aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel ug mga santos, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pagtuaw. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahana, kahay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa habago ug tunay nga kasabuhutan, ahang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma. Uban ni Leo amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Hingpito na to karon ang atong pag-ampo ug pagdaig, pinaagi sa paglitok sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Matuman ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manangging harian, ahang gahumog ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya, nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. Himoa o Ginoo, nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon, sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
panem de cielo prestitiste eis. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ot redemptionis tui fructum in nobis iugiter sinsia hamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Together, blessed be God, blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Nasa ulog na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care.
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.